May hapon, mga igsuon, diri sa Ebanghelyo, nganong naputlan og ulo si John the Baptist tungod sa asawa sa hari nga si Herodias. Kini manggod si Juan, propeta, sigig badlong aning duha nga sayop ang inyong kaminyoon kay kini si Herodias asawa ni sa igsuon sa hari. So medyo foul play ang nahitabo. Maunang nanggigil sa kasuko ug pagdumot si Herodias. Hangtod nakakita ra gyud siya chance. Birthday sa hari. Ang anak ni Herodias misayaw atubangan sa hari. Na-impress ang hari ug misaad atubangan sa mga bisita. Imagine ha, katunga sa akong gingharian, pwede na kong ihatag kung imong pangayoon, inday. Pero ang anak ni konsulta sa mama. Pero ang mama ni request ipaputol ang ulo ni John the Baptist. Asa ang kingdom ng katunga? Mga igsuon, diha nato makita nga kun suko ka ita, day naatay gihimo nga desisyon, i-control ta sa atong anger. Ug kabalo mo, in other words, ang kasuko makapabugo. Do you agree? Yes. Munang mangutana ko ninyo, kinsa ninyo diha ang tungod sa kasuko ug pagdumot nakahimog desisyon, pero ang desisyon dili na tawhanon, mura na og hayop, irrational na. Ug maunang kun atong tan-awon ang gihimo nga desisyon nakapabugo niya. Or kinsa ninyo diha ang padulong nang mabugo kay naay gidumtan, gustong mubalos, ug naay plano nga muhimog usa ka desisyon pero makapabugo. Mga igsuon, destructive, makadaot kaayo ang anger. Mao nang hinaot pa unta. Wala nay lain pang mga John the Baptist nga buutan unta, pero atong maputlag ulo, madamay tungod lang sa atong mga binugo nga mga desisyon, tungod kay nadalata sa atong kasuko ug pagdumot ug pagpanimalos. Please, muna atong iampo kung naa manggaling ta ana, Lord, gahuot akong dughan, Lord, na ako'y gidumtan, na ako'y gikasukan. Gusto kong mubalos, Lord, gahuot akong dughan. Please free me, Lord. Set me free, Lord. Paginhawa ako, Ginoo, tabangi ko. Amen. Okay? God bless.